Okay, mga igsoon mahigala. Maayong oras natong tanan. Adlaw karon nga Miyerkules sa bulan sa Abril pitsa 29 sa tuig 2026. Kini igsoon Douglas Mugawa arot siya mo hatag karon og usa ka pagpahigayon sa pag-interview sa usa sa ato ang igsoon sa simbahang ang piniling anasod gilusog ipahiuli, Brother Ramon Astillero Lumandaw. 79 anyos, gipakatawo na itong 1947. Ugon niya ato siyang hangyoon nga siya po mismo mupaila siyang kaugalingon para sa ato karon nga gipagayon nga video. Palihog kong paila sa imong kaugalingon sa atong kan. Ako si Ramon Astillero Lumandaw, nagpuyo sa Liburon, Dun Victoriano, Misamis Occidental. Ang akong edad, 79 anyos na. Okay. Igsoon ning atong video karon para sa atong record. Gusto nako o gusto namo madunggan o mahibal-an ang imong mga pulong o mga ipang istorya gikan gyud sa sinugdanan sa imong kaugalingon nga pagpadayag ug unsay imong mga pagkinabuhi nga nasinati dinhi sa komunidad sa piniling nasod uban sa imong pagpakig-uban ni Paulino Ungkoy sa Mura Agapay. Okay. Sa akong kasinatian, kadto si Santo Papa Paulino sa Mura Agapay, wa gyud kalainan sa iyang kaayo. Mabata naman ug madakon tawo, maura sa gihapon ang iyang pagtagad. Yun. Okay. Mahitungod gawas anang iyang kinaiya ug batasan na dili mausab ang iyang pagtagad sa mga tao sa pagsugod sa pagpundok nining maong simbahan. Nakauban ba ka ato mismo? Unsay sinugdanan sa pagkapundok yun aning simbahana sa mga katawhan sa piniling nasod? Pagsugod gyud aning ni ang piniling nasod panahon sa Situbo, wa giwalihan, way gipadad-an og memorandum nga mauna ang makadungog lang nga tawo nga naipundok sa Situbo, direct dayon mamutos, dili makapananghid sa silingan, direct dayon mulakaw na to silang pamilya, diha na dayon Situbo paingon. So adto mga panahon na walay ingon nga ang mga tao o kamo napadadaan mo mga notisya o mga sulat para maadto kundi nakadungog lang mo mga kuan na kanindi ang gitawag og naay na magpundok sa Situbo. Nay makabalita unya kisa tong mga makadungog mao na direct sang hipos na diretso. Hipos dayon, lakaw dayon. Adto na dayon. Niadtong panahon na igsoon sa pag-adto dito, ikaw mismo personal gyud bugang nikuyog sa imong ginikanan. Then ikaw mismo pilay edad nimo atong mga panahon na? Mga 10 anyos gyud ko ato. Panahon na. 10 anyos kay 1947 unya 1957 nagsugod. Mga so 10 anyos. 10 anyos. So sa imong nasaksihan atong panahon na, daghan bang mga tawo nga naabot dito? Daghan gyud ang taong na natapok gyud dito kay kanang naang lindog sa sagi nga kadis dako man gyud na matumba anang dalan anang buntag pagkahapon dugta gyud to gumikas tiil sa tawo. Gumikan sa kadaghan sa mga tao? O matumban to.
Di kani tumag sinilas, tiniil mismo, pero mo gyud ti mahitabo. So katong mga tawhana unsa man to? Gikan lang sa usa ka barangay sa imong kuan nasaksihan o gikan sa nagkanaayong mga lugar dapit Nagkaraiya siguro tong mga tawhana. Yun, dili to nga magparinti isa lang to ka so ibutang taglungsod, isa lang kalungsod, dili yun. so gikan gyud to sa lain-laing pamilya, lain-laing lugar, barangay o lungsod o syudad. Mm. Sa imong kuan unsa kay itong mga panahon na nagsugod? Nagsugod to adtong 50 city gyud gasugod to nga natapok gyud to ang mga tao. Dito gyud nausag gyud anang si Tubo man. Nga kana si Tubo mao gyud na diha nagsinugdanan natukod ang maong simbahan sa Piling Nasod o diha nagsugod ang pagkatapok sa mga piniling nasod. Pagkatapok lang. Kay wa pa to simbahan. Upis pa to. Upis ang mitinganan 15:30 pa magmeeting. Okay. So katong mga panahon na sa naadto mo dito kamo pamilya 10 anyos ka dito na rin pud mo nagpuyo. Wala to makapuyo dito og dugay mga isa ka tuig. Pero nakapuyo gyud mo dito. Nakapuyo mo dito. So kanang sulod sa usa ka tuig nasilingan mo mismo ni Santo Papa Paulino Ungkoy sa Moragapay sa Situbo. Nagsilingan. Base sa imong nasaksihan sa iya, na sinati sa iya kay siyempre kanang mga silingan makakita na magyud po na. Bisan tuod nga ikaw 10 anyos, makakita gyud po kung sa mga kinaliwa. Base sa imong nasaksihan sa iya, sa iyang pagpamilya, sa iyang pagpuyo. Doon na ba kay nasinati sa iya nga sa imong hunahuna ora po kana bang kanang pinasahi sa ubang mga ordinaryong tao? Especially mahitungod sa iyang kuan mga batasan ug kinay na ba kini sinating nakita sa iyang nga kuan nga angay pud nimong ipahibalo sa atong mga kaigsuonan? Ang akong nakit-an gyud mismo nga gitigbas gyud siya ni mama iyang asawa. Gitigbas sa abaga ana dayon natuay. Mismo na nakit-an gyud nako to natuay. Pero katong pagkakuan tikbasa unsa man to? Sila nag-away? Ambot ka og nag-away ba kay dito man to gikan sulod? Nakita ba nimo nga kanang naang nagtinubagay sila? Nakita ba nimo nga dunay reaksyon nga si Papa Ministro suko dan si Papa Mama Lilingpod suko? Unsa may nakita nimo ato? Wala ko'y nakit-an nga silbi sinugdanan. Adto mao darato akong nakit-an gyud. Nga giduol na diretso. Giduol diretso pagawas ana pasan og sanggot. Tumbalawas gyud ang tikbas ana igo sa abaga. Tuay gyud dayon. Pero pagka tuay kanang pagtikbas wa kay nakita nga nanisagang o nilihay, wala po. Wa gani mo lingi. Pero nakita niya nga gitikbas siya. Naaman to sa luyo, likod. Sa likod man to dapit. Pero pag tikbas sa likod ana, wag yung ingon nga reaksyon niya nga muli nga urag mo sagang unya mo balos. Wala kay nakita ana. Wala. Lingkod lang yun. So katong mga kuana panahon na sa nakita ba nimo katong panahon na nausab ba po ang iyang kinaiya, nausab ba po ang mga batasan? Wala man dayon tumausab ang iyang batasan siguro kay permanente man gyud to dayon ang iyang gidumalahan nga magpundok gyud. Okay. Maura man sa gihapon. Kana sulod sa usa ka tuig, na ba kay nakita nga mahitungod sa mga tao nga kana bang walay respeto sa iya, walay pagtahod sa iya nga nausab ang iyang kinaiya, nausab ang iyang batasan? Wala gyud mausab, permanente gyud. Sa akong paminaw sa isa ka tuig gyud. Mahitungod kinindian ang bahina, mahitungod sa pagtagad ng mga tao. Naay mangyoy mga tao nga dunay mga kabus, dunay mga bata, dunay mga hamtong, dunay po'y mga kanindaang mga leader sa simbahan o leader sa ubang mga grupo. Doon na ba kayo nakita nga kanang
pagpinalabi o patas lang ang iya ang kuan, ang iyang pagtagad mga tao? Sa akong paminaw, patas gyud. Bisag maunsa ang makig-istorya sa iya, patas gyud. Sumala sa imong nasaksiyan nato mga panahon na nga nahimong silingan. Ato pong panahon na ikaw mismo sa imong kabatanon, naba siya direkta nga paghisgot sa imo bahin sa kinsa ug unsa siya? Wala. Giunsa man pag-impluwensya sa imong relasyon niya ang paagi sa imong pagkinabuhi karon. Sa imong pagkinabuhi karon, siyempre imo siyang naila. Nasaksihan pod nimo siya na atong mga panahon na nga iyang batasan hindi ang walay pagkausab bisan pa man nga gipasakitan siya pisikal, wala siya respeto. Sa imong kaugalingon, unsa may impluwensya nga na dalaan ni sa imo? Nakadala ba nig impluwensya sa imo sa pagsalig sa iya o pagpadayon sa pagpangalagad o unsa man ka siya sa impluwensya ang kuan? Ako ang kaistorya lang nga wa siya na pasabot sa ako ang ako mauni. Kaning ako lang, ako ang kasing-kasing mismo. Gyud nga hinsalig ko sa iya, sa iyahang balaod silbihing uyon man ko sa iyahang balaod nga maghigugmaay man ang tao, di man mag-away. Diha ko na dasig aning piniling nasud. O mao na hinungdan nga nagpadayon po ka sa pagsalig pud sa iya. Okay. Mo man to iyahang balaod. Sa imong mga nasaysay karon, doon na pa ba kay laing mga importanteng mga nasinati sa iya nga wala pa nimo masultihan na apa or wala na? Wala na. Okay. Doon na ba kay nailhan nga kauban o miyembro pod sa nato sa simbahang piniling nasod nga sa imong nahibalaan nga doon na po'y nasinati niya nga mga milagro o katingalahan sa pagkataon ni Santo Papa Paulino Coygapay? Nakagtumang akong masamong dayon. Adto na apod to siya kasinatian nga siya mismo siya mismo kay sinatian. Ug ako mo sa iyang pagpakiguban. Kay ug ako mo istorya basig mapunan gawas makulangan. Maigyud to personal gyud. Mao. So karong panahon na agig panapos sa ato ang video record karon. Unsa may imong ikasulti sa mga kaigsunan nato nga wala pasukad makadungog kang Santo Papa Paulino Ungkoy sa Moragapay? Kani ang akong ikasulti dayon sa atong mga kaigsuunan nga wala pa makasinati aning ni ang pundok piniling nasod, sination nila mismo. Ug tinuod ba ang ilang madungog ug dili ba basta kay sila mismo may makasinati. Sination nila ang pundok piniling nasod ug unsay balaod patakaran ang atong kaigsuunan nga naa sa gawas pa karon nga gusto magpakabuhi kay kaning yang piniling nasod kinabuhi maigi atubang gyud sa tao aning piniling nasod. Okay. So daghang kay salamat igsoon sa imong higayon nga gihatag sa ato ang kuan karon live video para po nga atong mapahibalo, mapadungog sa atong mga kaigsunan ug unsa gyud personal nimo nga kasinatian tungod kay usa man gyud pud ka sa eyewitness gyud sa pagkatigom nining mong simbahana. Sa 10 anyos ka ikaw gyud mismo mo primary eyewitness nga kung giunsa sa unsang pamagyan at tigom ang mga piniling nasod natong 1957. So daghang kay salamat igsoon sa higayon nga imo ang gihatag.